Busas si Pablo mga kaigsunan, iyang gi-inculcate sa hunang-huna sa mga taga-Filipos o taga-Colosas. Kining tulo ka mga bulawanon nga mga pagbati o kinaiya o batasan sa Kristohanon. Mamunga man gyud ang may balita. O sa may bunga, pagtuo, paglaom o gugma. Ang mayong balita, kung atong kinabuyan, bubunga kini og pagtuo sa atong Ginoo. Paglaom siyang pagbalik o paghigugma alang sa bulaton o paghigugma sa atong Ginoo. Kining tutulo ka mga bulawanon nga mga kinaiya, wala kini gihatag og credit ni Pablo sa mga taga-Colosas tungod kay iyang gipasabot nga kining pagtuo, paglaom ug gugma gasa kini gikan sa Dios. Kay kung mahigugma kita sa atong Dios, ang atong gugma mutubo ngadto sa pagsalig pagtuo ngadto sa atong Ginoo. O gunya makadawat kita sa paglaom gikan sa langit ang pasalig sa iyang pagbalik, mga kaigsunan. Efeso 2:4-8. Mamunga gyud ang mga balita sa atong kinabuhi. Gipasentop ni Apostol Pablo nga kung ang maayong balita nga atong gidawat mamunga kini, pinagi nga kita mahimong masaligan tungod kay ang maayong balita mao man ang pulong sa kamatuoran. So ang atong kinabuhi sigurado gyud nga hangum sa kinaiya o batasan ni Hesus kay ang atong gidawat nga maayong balita pulong gikan sa kamatuoran. Mao kini igsoon ang panultion ni Pablo nga gigamit bisag asa. Nga gireferensya niya ang pulong sa Dios, mao pulong sa kamatuoran. Busa ang maayong balita na wali og sa diya nga giwali nagyon sa Apostol Pablo ang balaang espiritu may muhikap sa kasing-kasing sa mga tao. Sila nga naminaw, ilang dawaton ang kamatuoran, kay ang nagpalihok ang balaang espiritu. Busa ang mayong balita mga kaigsunan, adunay bunga nga ginatawag the word of life, nga ang atong kinabuhi na gayud nga nagpaabot alang sa kaluwasan nga gibilin sa atong Ginoo alang kanato. Ang labing makapatilingala mga kaigsunan, mubo ra nga panahon ang ministry ni Hesus. What is 3.5 years? Dayong gisumpayan sa mga apostolis. Taliwala nga mubo ang panahon, ang maayong balita mikaylap mga kaigsunan. Gikan sa ministry ni Hesus, hangtod sa ministry sa mga apostolis, 30 years lang. Apan mga kaigsunan ni unang Colosas 1:6, nilukop na ang mayong balita all the world. Nilukop na mga kaigsunan. O sa naghinapos nga kapitulo sa Colosas sa bersikulo 1:23 na yun, og nawali na sa matagli na lang ilalom sa langit. So grabe ang pagkailap sa mayong balita sa panahon sa mga apostolis, mga kaigsunan. Usa nini nga factors mao ni ang Filipos dunay sumpay nga karsada paingon sa Roma. Nay sumpay nga karsada. Nakatabang kini sa pagkailap sa mayong balita tungod sa transportasyon. Ug unya mga tao sa Roma na nimpalad ng negosyo miadto sa Filipos. Ato ning bantayan kung ang usa ka dapit puno og daghang mga langyaw. Dili bitaw ka ng lungsod nga mingaw nga mga tao maura gyud na sila. Kanang mga karaan nga mga tao igsoon malisod na makadawat sa mayong balita. Apan ang mga langyaw nga miabot ang yuta ng negosyo, nang inabuhi, nag-eskwela, open-minded na sila mga kaigsunan. Hinuno ang pagtubo. Dili nato
wadon ang gahom sa balang espiritu. Gawas nga kini adunay means of transportation tungod sa mga karsada. Ang balang espiritu importante, mga kaigsunan. Kaya ang maayong balita nga magapamunga, magabuhat sa tao nga midawat sa kamatuoran nga sila mga linalang na diha ni Kristo. 2 Corinto 5:17. Igsoon ang pagkampo adunay gahom. Si Pablo nagaingon sa diha magampo kita, mapuno kita og kaalam sa Dios. Og iyang ihatag kanato ang kaalam og espirituhanon nga pagsabot. Kolosas 1:9. Dili lamang nga kita midawat sa kamatuoran apan mag-ampo gyud kita nga atong madawat ang langit nun nga kaalam, mga kaigsunan. Kung lamang kita mosalig sa atong Dios, ang kabubuto sa Dios og ang kaalam, mo kini ang atong pagasundon. Dili na kita mo'y matuman, kung dili ang kabubuto na sa Dios mo'y ato nang matuman. Ano na yung ka mga factors ngano nga atong makuha ang kabubuto sa Dios? Sa diya nga kita magmainampuon kaniya, niupat ka mga factors nga atong yung madawat ang kabubuto sa Dios. 1. Ang kabubuto sa Dios ato nang makita diha sa balaan nga kasulatan, Biblia. Kaya pulong sa Dios mo ang lamparahan sa atong mga tiil, kahayag alang sa atong dalan. 2. Muhatag ang Dios sa atong espesyal nga kaalam. Sa katapusan ng mga adlaw, pinaagi sa espiritu sa tagna. So, sana makahibalo kita sa kabubuto sa Dios, espiritu sa tagna. Kay mo ni igsoon ang gingon sa 2 Corinto 2 Cronikas 20:20. Nga kung ang mga tao buto siya mga propita, sila magmadagayaon. Number 3, ang kabubuto sa Dios mo'y mugiya kanato. Bisan pa man nga adunay mga providential kanang mga kahigayunan gihatag kanato. Nga kung ang Diyos magasira sa oportunidad niini, apan matagsira sa oportunidad alang kanato, dunay laing pultahan ng ayang pagablian. Kanunay na isalig sa inyong kaguliyon. Siran kita ng ining oportunidad karon, igsoon dunay laing pultahan nga igaabli sa atong Ginoo. Kolosas 4:3. Ikaw-4, nga atong may baluan ng kabubuto sa Dios, ang balang espiritu magagiya ka na to. Maminaw lang kita. Magminiid ta sa dagan sa kapanahunan. Kaya yung ngayon, bisag asa tamo adto. Sa walag to, kanunay ang Ginoo maghatag ug hunghong alang ka na to. Isaiah 30:21. Busa ang mga taga-Kolosas. Giawag ni Pablo, to walk worthy of the Lord. Maglakaw sila nga takos diha sa atong Ginoo. Kolosas 1:10. Kining pagkatakos, wala ni nato makabot gikan sa atong pagkatao. Apan kining atong pagkatakos, kining atong pagkaangayan ngadto sa atong Ginoo. Ang grasya kini na atong nadawat sa atong Ginoo. Sumala sa Efeso 4:1. Ang handom ni Pablo, mga kaigsunan, nga ang mga taga-Kolosas must be fully pleasing to the Lord. Nga sila madinawat sa atong Ginoo. O nga sila magmabungahon sa matag maayon nilang binuhatan. O mutubo sila sa kaalam ngadto sa Dios. O unya sila magpasalamat ngadto sa Dios. Ngadto ta sinulat Ellen G. White. Daghan ang dili makahimo sa eksakto nilang plano sa ilang kagmaon.
Ang ilang kinabuhi dili mahamutang. Dili manggod sila makaila. Unsa ang resulta sa ilang nangabuhat. Busa sila mapuno og kabalaka. Og dili mahamutang. Nagpadayon sila in White. Parang atong kinabuhi diha ni Kristo. Sama ni Kristo, wala siya giplano alang siyang kagalingon. Paminaw mo, si Kristo walay giplano alang si kagalingon. Gidawat lang sa Dios ang mga plano ngadto kaniya adlaw-adlaw. Kay siya nagkigdugtong sa pag-ampol sa man og ang amahan nagpakita sa ng plano alang kaniya. Busa kung doon na tayo mga plano isalig nato ngadto sa Dios. Ang atong kinabuhi kay ang kabubuto sa Dios igapadayagra. Sa diya nga ato nang itugyan ang atong dalan ngadto kaniya. Nan siya magagiya kanato lakang purlakang. Daghan ang mga maayong mga plano apang pagresulta palpak. Busa ang Diyos mo'y magplano alang kanato. Sama sa kamayng bata, nagasalig lamang sa giya sa ilang ginikanan. Ikson, unsa ang atong plano itugyan nato sa Ginoo. Ginoo, kini mo akong plano. Kung imong kabubuton, hatagigdalan. Kung dili imong kabubuton, babagi. Ingon ana mga kaigsunan. Kay kung unsa ang na-approve nga plano nga atong gihatag sa Dios, kana mo'y plano gikan sa Dios. Subada ta mga kaigsunan. Adunay duha ka mga paglantaw sa mga iglesia sa Pilipos o Colosas. Lahi ang pagtanaw sa mga ta Pilipos o Colosas ug lahi ang tinanaw ni Pablo sa iyang kahimtang sa bilangguan. Alang sa mga iglesias, Pilipos o Colosas, naluoy sila ni Pablo tungod sa kalisod sa iyang kahimtang sa bilangguan. Di na makabiyahe, di na makapamisita, di na makaadtog sinagoga. Mao ni ang nakita sa mga iglesia sa Pilipos o Colosas. Ang kalisod siyang kahimtang. Di kadinahan, mao ni ang nakita igsoon. Apan si Pablo lahi ang iyang nakita. Ang iyang nakita mo, mga kaigsunan, ang iyang nakita mo, nga ang iyang pagkabilanggo, wa niya makita ang iyang pagkabilanggo, apan iyang nakita ang oportunidad nga iyang madala ang mensahe sa kaluwasan ngadto sa daghang duot sa mga sundalo nga mga Romanhon. Nga kining mga tawhana kung didto ni sa gawas, di ni makapaminaw. Apan si Pablo kay naaman, gibantayan man sa mga sundalo. O tingali, baraks katuna to dito kung saba. Naminaw ang mga sundalo. So ang nakita ni Pablo, dili ang iyang pagkabilanggo. Ang iyang nakita ang oportunidad sa pagwali sa mayong balita. Mo'y nung dahil si Pablo nakabaton og kadasig, og sa kaisog, og sa pagatubang sa mga kasakit. Kini nga kaniya ni Pablo ang iyang perspektive nakapadasig sa mga kaiglisyahan na ilang gidala mo yung balita asa wala usay kahadlo. Ang mga membro mga kaigsunan nakaamgo nga sagday lang o sa mitabo. Kabubutong ka na sa Diyos. Kung kita magwali, makaagit ang kalisdanan, kabubutong ka na sa Diyos. Nakakato sila nini, gikan ni Pablo, mga kaigsunan. Gi-emphasize giripasanto ni Pablo sa mga iglesia nga kinahanglan magmainampuong kamo sa tanang mga panahon. May mga kasakit, magmainampuon kamo. May mga karisdanan, magmainampuon kamo. Ug taliwala sa mga kasakit o perwisyo, mga pagdaog-daog, magmapasalamaton kamo sa Diyos.
Mao ni ang unod sa atong leksyon mga kaigsunan. Busa mga taga Pilipos ug taga Colosas, wala maghunahuna sa mga kapait nga gibati ni Pablo. Rather than ang mga taga Pilipos ug Colosas, nibati sila sa kapait ug kalisdanan sa nitabo kang Pablo. Ang mga kaiglesia nagabati mga kaigsunan, unsang perwisyo ni Pablo sa ilang pagkabilanggo. Apan ilang nakita nga si Pablo walay pagbasol, walay pagmahay. Sa diha nga gipadala sa taga Pilipos ang ilang kaubanan sa iglesia nga sa Epaphroditos. Nagbalos si Pablo, positibo ang iyang gibalos, puno sa paglaom, pagsalig nga walay pagmahay o walay pagbasol. Si Pablo mao pinaagi siyang ehemplo, gipakita sa mga kaiglesiyan nga kung dunay malisod nga panghitabo sa kinabuhi, mga kasakit, nan magkabaton gihapon kita og katarungan nga kita magmainampuon og mapasalamaton. Unta mo ning atong babatnan ang tinanawan ni Pablo. Nga wala niya makita ang kalisdanan. Wala niya makita ang kadina. Wala niya makita ang perwisyo sa mga sundalo. Apan niyang nakita ang oportunidad nga makawali siya sa mga balita. Moinundang niyo siya, unsa ang inyong kahimtang magmapasalamaton kamo. Kaya ang Diyos may katuyuan alang kaninyo. Unsang kalisdanan inyong nagian, ayaw mo pagbasol. Magpasalamat kamo sa Ginoo kay dunay plano sa Ginoo alang kaninyo. What to task practical application? May duha ka mga binilanggo. Dili baya gyud masayon ang mabilanggo. Naraka na murag halwa. Di gyud masayon. Sayo nagkatag pila ka tuig kag puyo diha. Nayo ba diha tang 10 ka tuig? Nayo ba diha tag 20 ka tuig? Di gyud masayon. So karon igsoon ang duha ka mga binilanggo nagkasabot. Pre, manglilita sa bintana. Bintana sa bilangguan. Usa ka bintana, duha ka bilanggo. Ang usan ni tanaw sa ubos o yung pare manghawa tadre, baho og kanal. Ang nitanaw sa ubos ang iyang nakita ang kanal. Tungod kay iya mang nakita ang kanal, ang iyang nabahuan na simutan mo ang kalangog sa mong kanal. Busa nagingon ang mong binilanggo. Nga bitanaw sa ubos. Pare manghawa tadre. Dili mayong hangin diri. Apan ang usa ka maong bilanggo na yung pare. Tanaw sa taas pare. Full moon man day karon. Pagkanindot sa bulan. Mga bituon hayag kaayog yun. Usa ka bintana, duha ka bilanggo, duha ang nakitaan. Ang miduko ang nakita ang kanal. Ang nasimutan ang kabaw sa kanal. Parang sa kabilanggo mihangad. Wala mo tanaw sa kanal. O ang nakita full moon mga kaigsunan. Full moon. Ugon niya mga kaigsunan yung nakita, mga bituon nga hayag kaayo nga iyang nakita. Usa ka bintana, duha ka binilanggo. Ang usa mihangad, bulan ang nakita, bituon ang nakita. Ang usa miduko, ang nakita kanal, ang nasimutan, kalangog ug kabaw. Nining kalibutan ng mga kaigsunan, niya kita nining kahimtangan. Unsa man ang atong tinanawan. Kung natas kalisdanan mga sitwasyon, kalisod sa pagpanginabuhi, inapas nga pagpanginabuhi, pangitao ng pamahaw, pangitao ng paniudto, balatian nga nadala sa ospital, walay kwarta, manang pagabangi, sa panimalay, igsoon,
Depende ni sa atong pagtanaw. Usaray bintana kanatong tanan, kalibutan na gyud eh. Ako magahog kaninyo. Kung unsang atong sitwasyon karon, mutanaw tas taas. Naay bitoon, naay bulan, ug labaw sa tanan naas Ginosos. Mutanaw tas sa ubos, patay, corruption, linog, luno, gubat. Igsoon, si Pablo mao ni ang perspective. Wala mo tanaw sa kadina. Wala mo tanaw sa mga kandado. Wala mo tanaw sa perwisyo. Apara na nakita, bili sa mga hamiling kalag, sa mga sundalo ng mga Romano. Nining kalibutan ng mga kaigsunan. Ako magahog kaninyo. Bisag unsa nga atong kalisod ug kahimtang, hangad lang ta sa Ginoo. Kaya ang Ginoo magadanag sa atong nauna. Maghatag og pagkadasig kanato. Magapo kita alas pagtapos. O Diyos, salamat nga imo kaming gitunan. Nga bisag unsa nga mong kahimtang, kami magmapasalamaton. Kami usab o Diyos, among dawaton ang tanan. Kay among kining giisip nga bisag unsang mahitabo sa among kinabuhi, ikaw mag-aabli sa laing pultahan alang kanamo. Tudloy kami o Diyos sa paghangad kanunay diha kanimo. Aron dili kami magkakita nining hugaw nga kanal sa kalibutan. Dili kami makasimhot sa kalangog nining kalibutan. Apan among makita ang himaya ni Ginoos. Salamat kay ikaw nagatubag sa mong pagampo. Sa ngalan ni Ginoos manluluwas. Amen. Kining inyong higala, si Pastor Wendell Munggaya Serrano, nga inyong igsoon usab, magkapadasig sa matag sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Serrano. Ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usab kita.